Ibrahim na lang din ni mga baser pero ahal naman sa istorya. Ginan ko kaya ba kuno pas ang konsensya nga mga kuno ko dari sa kananay Cebu nga gibisaan na si Jomar og si Nini dadto sa Bohol. Hey guys, good morning. Kawan day guys, maglaag dahil may star. Tara nga ng buhok. Kaya nga kay maragwa na ligo. Ito man mo lagi na. Ah. Tara bing. Tara nga na. Tara nga na yung buhok. Huwag mo magdagparbang sim na yung da. Huwag parbang. Tawag ko ni mo, Nay. Wa man ko kay naramang ko silong tibuan. Ano? Natawag pa pa telepono. Kita ko Erika. Nilagog yaw. Asa Erika? Mas lagpag iya. What project? Ako na abot dahil Masa man yung pikaro? Tamak na si Bagnostaron. May mapakangani guys. Kaya bago maganda siya.
ikaw lingkod do ta mo tag order. Sige mo na ko kaon silang grupo. Wis kalo ko kuan. Ayun, makasali yan. Sa Laguna ko. Ang likoy mahal. Ay, magkano. Ay, ito. Nice. Cafe Laguna. Filipino food man ha. Chinese yung gusto? Unsa gusto mo kanon ko? Ko. Sa mulay pili. Talagi ko. Unsa gusto nimo kanon ay? Unsa? Unsa gusto nimo kanon? Ikaw na nagsamsam pa man Talagi ako. ko. Sige. Ngita type sa unsa ani. Ako magkuan niya kog restaurant nga bisag unsa lang. Una, kay Yan ang isa, ano star. Kaya ko pili ah. Tagay ko sa like minutes. Siya-siya man eh. Lagyan sa lagyan. Di ko ako nag-ice pa oh. Yung siya ilunod na lang daan mo. Kaya ka nang gara ba niyong lupo mo? So guys, dere mi na nga sa kanan sa mga adik. Red tayo ang shabu-shabu. Shabu-shabu. Hello. Right lang isang estudyante kaya nakamauna. Diba? Ito naman yung Nagdadrop chopsticks. Si ano na? Diya guys, gitudluan og gamit og chopsticks si Bingbing ni kuan ni Nanay Daya kaping so ni Coco. Kay kuan man ni kanang may maestra man ni si Jagger. Retired nga teacher ni si Jamo na ganan siya bata. Nakakauban na.
Guys, nasa doon. Paano alaw si Duday? Ito di ba din? Mau bitaw ni. Asa dapat ang El Corso Petro? Atungod penjajian. Ini naman. Huwag niyo agi kung El Corso mo tuyo. Ini kemagin ako. Pundo ra na dai. Kundo. Say. Sayang nalubat. Sana lobat. Ako cellphone. Masip sa talisay day. Sa speaker. Pa? Ano pa doang sila ba? Ano na to? Kuko ba? Wala suroy ka katultol din kayo. Dili ka muna og nag-aatang mangyud. Nilakaw na. Kita mo stalig anang ing anak kay basing magsuan ta. Layo na. Unya na. Para sure unya. Pwede na to. A few moments later. Hi guys. Ikaw vlog oh. Kuha na guys. December 30 na ron. Nag-iro lagi. Diya guys. Mga to nanuroy mi. Salamat day kung kuko kay ilibre mi kaon ito sa shabu-shabu. Diya. Ganina day na nakuha na tawagan day ko sa hospital. Sa Tsungwa di ay. Day mga additional nga gi pangutanan diya. Posible ko nung utrohon kog salang, gubaan po tada na. Pero guys, utrohon kog salang, wala na bayad. Kay kan manggod nangirag magukatong tunga-tunga pa siguro kanang oras. Bawa nga to kay mura magugog na anxiety. Kanang na ay nagnahon ako ba nga simbak kog mulinog dya. Di ko kagawa sa machine. Mautuning nangirag ko so mga sikunay hinungdan na isa lang kog utro. So mazinag malay Ginoo guys. So, di na ko masalang kay di lalima masud sa kawatos ka ng imara ay lagi. Lagi ko ding di. Sudlan dito nila dahil na. Mangiroy ka. Ngayon ta guys. Ya. Bisa mo ginunubog na ha. Iubura pa din sa guys. Kay gara maginubog na lagi butan pa sa guys pag isang royal. Labi lagi.
Kung di ismalisang di masiru. Ako, kahulog ko. No? Pero guys, ate na. Naliusa. Diyan guys, nalikoy kon guys. Ibrahim na naman din ni mga baser pero ahal naman sa istorya. Ginan ko kaya ba kuno pas ang konsensya nga mga rekuno ko dari sa kananay si Bongang ibizaan na si Jumar og si Nini dadto sa Bohol. So na si mga tao guys nga kuan kananay kanang wa ba kay bag unsay kanang kuan ako kinanglam sinang magpaimaraay jud schedule man jud nang unsa na timing man just New Year unsa alanganin pud og muli ko gasto na kaadto. Naglisod daw miss amang financial ron ja mali mga tao nga di kasabot so nakaya ba kung saan konsensya ha naman kipang-hide ng mga ingana kay lisod na kaadyo og kuan lisod na kaadyo og kanang atong patulan kay umgod sila kay bagon sa pay atong kanana ay tinuod nga sitwasyon sa atong kinabuhi kagaban lagi pud guys ipawa pa pud sila ka adyo ka kanana ay subaybay jud sa atong kinabuhi madyo man ang ubang mga viewers kay sakad pa sa pagtugos sa atong vlog nakaiba na mas atong sitwasyon kay kasunod sila uban kay man kasunod so sila kay bagon sa mga tinuod mo na nga comment sila di pa nato mabasol kay wa man po sila ka sayod sa sitwasyon hindi mao to nga ang galigay sa konsensya nga mag New Year sila sa Marjorie ug si Uboy nga way mama wa ko apos Mario so first time jud nila ron noon jud nila pero nakasabot ra sila guys si kog monitor nila dito sa naapos sila kauban sa nga dag naman si Boboy 18 na si Nini si Nibin na sus mga buta na sila buta na naan pero watay mahimo kay saan man nga mamay pagkuan sa pag mas Ginoo nga mayon ani ja wala lagi gusto na kong magawa na kay aron makainom man og tambaw kay di na maagon tahalo sa altangat-ngat gara din si Sara ngat talaga ja mo na nga gusto na jud kong tambalan ako kay ni stop po inom sa pribagalin kay mahadlo kog matumbak ko kay kuan grabe lipog na lang tambala hindi man lipog na sa tambal parang kunas ngat pero asa yung andangan kay arang gaan nag-ang ja mahadlo kog dakus-lakaw ba ja siguro mi lakaw-lakaw ja kanana ay juma matumbak ko so nay mga kuan min nga basig ingnon mi nga sige mi suroy-suroy kan among suroy-suroy dari libre na si Jakay gan gidara man mi nila ja salamat ay ko nilang tanan dari kay buta na mo ja untay mi gasto dana sa among suroy-suroy kay kuan kanang naay ni libre may las koko itong mga inchik nga nagdaan mo na dito sa Star mo na nga ang uban nga kay bao pag amo jung giari-dari aga ka jung tambal na so mo to ganina guys kuwaan ko kay gitawagan ko ja gi maksin do na asa ko doon tubig ala buti zaday. Ja guys. Mara to kay sakit na po. Bye bye. Bye bye game. Uy.